Magpanon, magkuyog-kuyog daw murag magbarkada. Kung muduaw si Gobernador Gwendolyn Garcia sa usa ka lungsod didto sa Segundo Distrito, laumi nga ang tanang mayor sa maong distrito magtapok gayod. Kini tungod kay nagkasinabot silang mga mayor nga magsinuportaay sa kada tagsa ug muto nga matag higayon nga duawon sa gobernador ang usa kanila. Sa kadugayan, na-develop ang ilang mga relasyon ug karon mura na silag mga barkada. Sila si Argao Mayor Alan Cisaldo, Alcoy Mayor Michael Sistoso, Bolhoon Mayor Merlo Derrama, Dalaguete Mayor Jeffrey Balsenia, Oslob Mayor Jose Tumulak Jr. ug ang ilang nag-inusarang babaye nga si Santander Mayor Marites Boscato. Apan sa milabay nga eleksyon, managlahi ang ilang gisuportaan nga partido ug kandidato. Apan bisan pa man niini, matud nila ang politika dili babag sa ilang panaghigalaay ug pagsuporta sa kada tagsa. Kaniadtong miaging tuig, Disyembre, dihang miduaw si Garcia sa kalungsuran sa Segundo Distrito aron inagyurahan ang pipila ka mga road project sa Kapitolyo didto. Gikuyugan gayod sila sa maong mga mayor sa tibuok adlaw gikan sa Uslob padung sa Santander hangtod sa Sambuan. Kaniadtong Martes, Enero 26, miadto ang gobernador sa lungsod sa Argao aron usab mag-inagura ug mutambong sa groundbreaking ceremony sa pagpasimento sa kadalanan didto. Mito nga usab ang unom ka mayor. Lipay kay migob nga kami ko mga mayor go basta may inani god magkuyog-kuyog yun ming tanan. Kaya mo sabutan nga mag-meeting na mo nga asa inigurahan adto kita. Biyaan ang munisipyo balag unsa ka bise basta makauban pumigod mo go. Nakaanindot kung moari ko nga ris distrito magkakuyog yung mga mayor murag united kayo mo din hida sa second district magbarkada kay ni mga mayor. Matud ni Mayor Cisaldo sa Argao, pinaagi sa mga proyekto nga gihatag ni Garcia sama sa pagpasemento sa kadalanan, dili lang ang lungsod sa Argao ang makatagamtam niini. Apan lakip na usab ang ubang kalungsuran tungod kay makatabang ang maong proyekto sa pagbangon sa ekonomiya sa Sugbo. Kay dili naman kay Argao may gitagaan niko patas mamitanan gitagaan ni Governor Gwen. Patas ming tanan mga lungsod giapod pagpangga ni Governor Gwen. Pinagi ni mga proyekto ni Governor Gwen, kami masaligon o kami samong tanaw, we are very sure na moabot gyud ang kalambuan namo kay ang karsada namo maayo namang kaayo, daghan ng mga negosyante magpatigayon nga mubupuhunan sa mua. Labaw sa tanan, kami gyud nalipay gyud kayo kay si Governor Gwen kada bisita gud niya sa kanagalaing lungsod. Kanunay man gyud nagatanaw si Governor Gwen sa mong kahimtang susama sa usa ka inahan. Sa iyang bahin si Kongresista Willie Caminero kinsa lumad nga taga-Argao ug nahimo usab nga mayor sa maong lungsod sa unang tulo ka termino ni Garcia isip gobernador. Mipadayag sa iyang pasalamat tungod sa paggahin ni Garcia og usa ka adlaw paglibot sa ilang lungsod. Matud niya nga natando gayud ang iyang kasing-kasing dihang gituman sa gobernador ang mga saad niini pagpasemento sa mga kadalanan didto. Ilabi na kay makasumpay kini sa iyang mga road projects nga gipunduhan gikan sa Kongreso. Usa sa nakapatandog gayo nako nga mensahe niya kana giingon niya nga ang yawi sa kaugmaran o yawi sa kalambuan mao ang pag-ugmad sa kadalanan. Si Bukal Edsel Galios nga kanhi usab mayor sa Argao nagpasalig nga kanunay siya nga mosuporta sa damgo ug plano ni Garcia sa mga kalungsuran ug sa syudad sa probinsya. Ako sa board member kanunay nga nagsuporta sa imong tanang mga damgo ug plano kay nasayod ko sa imong kinasingkasing ug sinsiro nga pagpangalagad. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.